kaingon sa Juan 1 versikulo 12, apan kadtong idawat o misalig kaniya gikan niya sa katungod na mahimong mga anak sa Dios. Nahimo silang mga anak sa Dios dili sa tawhanong paagi o sa pagtuot. Ang Dios mismo mao ang naghimo kanila nga iyang mga anak. So sa tanan nga mga ningdawat ug mga nag-receive kay Jesus Christ karon nga kahaponon igsoon, sa dihang ang atong igsoon nga nagwali ug nagsangyaw sa mensahe sa Ginoo ug giawhag kitang tanan sa pagdawat ng Hesus, ang tanan nga midawat kaniya matagag katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Ikaw nga mi-receive kay Jesus, anak ka na sa Dios. Once nga usa ka tao manginulso sa iyang mga sala, ubiya sa iyang pagkadautan, muduol niya sa presensya sa tumbuhay nga Dios, hatagan kag katungod nga mahimong niyang anak. Dili ka nahimong anak tungod sa imong kaugalingong pagtuot, kundili nahimo kang anak sa Dios tungod kaniya igsoon, tungod kang Jesus, tungod sa pagdawat nimo kay Jesus. Amen. Hallelujah. Sumaw ka na ang kamaturan ug ang good news kanato igsoon. Kay bisan kita igsoon nakapsan nahilayo sa presensya sa tumbuhi nga Dios tungod sa sala, pero dako kaayo ang kaluoy sa tumbuhi nga Dios. Amen. Dako kaayo ang iyang pag-igugma kanatong tanan, kaysa bisan sa makasasala pa kita sama sa giwali kanina, namatay si Kristo alang kanimo ug kanako. Wow, hallelujah. So karong kahaponon igsoon, gusto sa Dios ug tinguha sa Dios na ikaw muduol diha sa iyang presensya, muduol diha sa iyang gugma. Kay si Jesus mao ang gugma nga mianhi sa kalibutan. Jesus came to this world to bear witness, aron ipadayag ang gingharian sa Dios, aron magsaksi mahitungod sa kingdom sa atong buhi nga amahan na tuwa sa langit. Kay ang tao na ilayo man sa sala, pero mianhi si Jesus. Nakita ninyo ang good news igsoon, mianhi gayon si Jesus kanatong tanan. Amen. Kay wala kita masayod nga dunay Dios, wala kita masayod kung kinsa ang Dios. Muna nga, kung bisan kinsa na lang ang atong mga ginasimba, bisan kinsa na lang ang atong ginatawag, eh wala kita masayod kung kinsa ang Diyos. Apan ang maayong balita, karong kahaponon igsoon, ipanayag niini nga David, na sa tanan nga mudawat kang Hesus, sa tanan nga nakadungog sa ngalan ni Ginoong Hesus, ikaw nga mutuo kaniya, hatagan katungod nga mahimong anak, hatagan katungod nga mahimong niyang iyaha. Hallelujah. Mahibalik ka sa iyang presensya. Kaya mao ka na ang pinakadakong at tinguha sa tumbuhi nga Dios igsoon, na kita mapasing-uli diha kaniya. Kaya sama po sa giwali ka ganina sa John 3:16, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod ni ana iyang ihatag ang iyang bugtong anak, aron sa tanan nga mutuo kaniya, hatagan sa kinabuhing dayon. Isa nga pasabot diha sa kinabuhing dayon igsoon, hatagan kagaron og sakto og suot nga relasyon diha sa tumbuhi nga Dios. Mao kini ang iyang pinakadako nga tinguha, na ikaw ug ang Dios magkasuod. Kay kaniadto igsoon, layo kita, layo kita kaniya, wala kitay relasyon diha kaniya. But pinaagi sa sakripisyo ni Jesus Christ dito sa cross, sa dihang siya namatay, sa dihang siya gilatos, gilutos dito sa cross, sa tanan nga mutuo kaniya, ipasig-uli ang imong relasyon karon diha sa tumbuhi nga Dios. Kay mao kana ang iyang tinguha, na ikaw kang Dios adunay suod nga relasyon. Kay kaniadto wala kita makailang kaniya. Apan the good news is makailang na kaniya karon igsoon. Kay mianhi gayon siya. 2,000 years ago, Jesus came to save you, aron luwason ka sa imong mga pagkadautan o mga sala. Imaw ka na ang tuyo sa tumbuhi nga Diyos, ug dako niya nga tinguha nga ikaw mahatagan og kinabuhing dayon. Ug ang kinabuhing dayon
73. Ug kini mao ang kinabuhing dayon nga ang mga tawo mo ilang kanimo nga mao ang bugtong matuod nga Dios ug kang Hesukristo nga imong ipadala. Gusto ri sa Dios nga mo ila kita kung kinsa ang tinuod nga Dios. Mo ila kita sa bugtong matuod nga Dios ug kang Hesukristo nga iyang ipadala. Mailhan nimo ang Amahan sa langit kung imong mailhan si Jesus. Kung imong madawat si Jesus sa imong kinabuhi. Kaya ang kinabuhi walay katapusan, mao nga imong mailhan si Jesus. Amen? Gusto sa atong buhing Amahan nga makaila ka kaniya. Kay kaniadto wala kitay relasyon. Wala kitay direct connection sa ato ang Amahan sa langit. Pero tungod kang Jesus, sa imong pagdawat diha kaniya, sa imong pag-receive diha kaniya, aduna ka na karoy suod nga relasyon diha sa atong buhi nga Dios. Amen? Sumao na sa igsoon na kinahanglan natong masabtan, kinahanglan natong madunggan. That's why kung makita ninyo na ay mga nagawali sa bisan asa nga dapit, bisan pa niini nga public place, kay gusto sa Dios makita o madungog nato ang iyang mga mensahe, madungog nato ang iyang mga pulong. Kay dili sa tanang panahon o dili tanang mga tao nagasimba, dili tanan naa sa simbahan. Ang uban busy sa trabaho, busy sa pagpanginabuhi. Pero ang good news, naa gayon si Jesus. Amen? Kay naay nagawali sa kalsada, naay nagawali sa mensahe sa Dios, nga ang Dios may gugmaon. Mo na karon igsoon walay aksidente niini nga dapit. Kay dili kini aksidente kung dili this is God's appointment igsoon nga ikaw iyang makablagan, iyang higugmaon, iyang pasayloon sa imong mga sala. Kay tinguha sa Dios na kita mapasaylo, tinguha sa Dios ikaw mapasiguli diha kaniya, ug tinguha sa Dios nga mabag-o ang imong kinabuhi. Kay mao na ang the very purpose of God nga ikaw mahatagan sa kinabuhi walay katapusan. Eternal life. Knowing Jesus, knowing the Father. Ug mao ka na ang pinakasuot nga relasyon nga imo makablagan diha lamang kang Jesus. Amen. So sa tanan nga mga midawat, sa tanan nga mga mituo, o sa tanan nga gihimo nilang Ginoo o manluluwas sa Jesus, igsoon, you are now God's people. Anak ka na sa Diyos, gihigugma ka na sa Diyos, o pinalangga ka na sa Diyos. Dili ka na biyaan, dili ka niya taligdan. Kay siya na ang imong Diyos, ug siya mahimo nimong Amahan. Hallelujah!